Daniel 1. Sa ikatulong tuig sa paghari ni Joachim sa Juda, misulong sa Jerusalem si Nabucodonosor ang hari sa Babylonia o giatake niya kini. Gitugyan sa Ginoo si Joachim nga hari sa Juda ngadto kang Nabucodonosor uban sa mga galamiton sa templo sa Dios. Gidala niya kini sa Babylonia o gibutang sa templo sa iyang Dios sa hipiganan sa bahandi. Unya gisugo sa hari si Aspenas ang pangulo sa mga eunuko sa pagpilig mga batan-ong lalaki gikan sa binihag nga mga Israelita nga sakop og kaliwat sa harianong banay. Kinahanglan nga sila gwapo, maayong panglawas, edukado ug daghag, nahibaluan, hait ug salabutan ug may katakos sa pag-alagad sa palasyo. Ang tudluan sila sa pagbasa o pagsulat sa pinulungan sa mga taga-Babylonia. Ang hari nagsugo nga adlaw-adlaw hatagan sila sa harianong pagkaon ug bino. Mulungtad og 3 ka tuig ang ilang pagtuon ug sa pagkatapos nianang panahona kinahanglang moatubang sila sa hari. Uban sa mga napili mao si Daniel, si Ananias, si Misael o si Azarias. Sila gikan sa banay ni Juda. Gihatagan sila bag-ong ngalan sa pangulo sa mga eunuko. Si Daniel ginganla niyag Belteshazzar, si Ananias ginganlag Sadrak, si Misael ginganlag Mesak, og si Azarias ginganla niyag Abednego. Apan si Daniel dili buot nga hugawan niya ang iyang kaugalingon pinaagi sa pagkaon o pag-inom sa gidulot kaniya gikan sa hari. Busa gihangyo niya si Aspenas nga tugutan siya sa dili pagkaon o pag-inom sa idulot kaniya. Tungod sa panabang sa Dios si Daniel, gikaluy-an ni Aspenas, apan giingnan niya si Daniel. Nahadlok ako sa akong nga agalon, nga maoy nagbuot sa imong kalanon ug ilimnon. Kung makakita siya nga mas niwang ka kay sa mga batan-on nga sama kanimong panuigon, mamiligro ang akong kinabuhi. Unya miingon si Daniel sa mayordomo nga gitudlo ni Aspenas aron mag-atiman kaniya og sa iyang 3 ka mga higala. Sulayi kami imong mga sulugoon sulod sa 10 ka adlaw ug hatagi lamang kamig mga utanon nga among kanon og tubig nga among imnon. Unya tandia ang among panagway ug ang panagway sa mga batan-on nga nagkaon sa harianong pagkaon ug sumala. Unya sa imong makita buhata kanamo ang imong gusto. Misugot niini ang eunuko o gisulayan niya sila sunod sa 10 ka adlaw. Tapos sa 10 ka adlaw nakita nga mas maayo silang panagway ug mas himsog kay sa tanang batan-on nga mikaon sa harianong pagkaon. Busa wala na sila daliti sa mayordomo ug harianong pagkaon kundili mga utanon na lamang. Kining 4 ka batan-on gihatagan sa Dios sa tanang kahibalo ug kaalam sa pagsabot sa mga basahon, ug si Daniel gihatagan niyag hiyas sa paghubad sa mga panan-awon ug sa mga damgo. Sa pagkatapos sa 3 ka tuig nga maoy gitagal sa hari nga paatubangon na sila kaniya, gidala sila sa pangulo sa mga eunuko ngadto kang hari Nabucodonosor. Nakigsulti ang hari kanilang tanan ug nakita niya nga walay sama kang Daniel, kang Ananias, kang Misael ug kang Azarias. Busa gihimo silang mga alagad sa hari.
o bahin sa kaalam o panabot, iyang nakita nga ang ilang kaalam na pulo kapilo kay sa kaalam sa mga salamangkero o sa mga may anting-anting nga sakop sa iyang gingharian. Nagpadayon si Daniel sa pagpuyo sa palasyo hangtod sa unang tuig ni Hari Ciro.